Tats, good morning. Magpaksiw tagbuntag sa iyo kaya nagabwa mga kauban. Daraw. Wapa kang budburon mga tats. Atong lutuan og pamahaw. Kaya nga ang mga kauban nagabwa pa sa likod. Ang nakanindot ning bangkaa mga tats kay kompleto og mga rekados, dili na kaingon mapait pa madto pagtindahan or asa sa bagay ngani man jud ni mga service. Tan-awa go na galon-galon ang ilang mga kalamasan diha. Asa ka mapas mo. Ora kay grocery dire. May kalamasan, may kamantikaan ug katuyuhan. Ang bangka kompleto mga lamas. Di juga mapas mo. Mga tats, samtang nagluto to pinaksyon na to dito. Mga pita. Okay ka din no. Di na ka mapas mo mga tats. Basta mo sakay ka ng mga bangkaan kapay isda, kompleto, bugas, sinako. Charo di ka manambok dire. Atong duolon ato mga kauban mga tats kay wala pa magoy habwa, so ang gihimo nila dira nagnilingkuray pa na sila diha kay nagulat sila kano sa maghabwa kay giistapan pa manggod tungod sa kabarato. Mao na nakabuylo tag video diha. Ato sa tumuli ko no pinaksaw bisig na unsa na to. Samtang mo balik ko sa pinaksaw mga tats, ang akong amigo nagsigig pa masol, nakakuha na di ay siya. Habang gapaksyo mga tats na masol, dandahan bigla. Buhay pa. Wow, dili na napaksiw dalon na nas balay sa. Dalo ni balay ni. Pag kaswerte sa akong kauban, abi man og di kabalo mamasol. Swertiha pud tawhana oy. Naa na siya sudanon padulong silang balay. Patat atchop na. Tilaw. Siyempre mga tats, nahuman naman nagluto, amo na lang jabulan ang pinaksyo di og ang bahaw. Nga na jud ni mga tats basta wala pa habwa, magtapok-tapok jud big jambol kay makagana biya ning jambol bisag unsa nga sudan, di ba? Ayaw lagi. Patagan ako sa sila. Samtang nagkaon-kaon mi mga tats, ang akong kauban nagkuha na siya sa iyang sudanon. Kay kada isa mo gud mga tats na ay sudanon. Mo nang naglahi sa iyaha. Kami kay wala pa mi minahuman og habwa. Unya pa na amo ni human og habwa. Unya diri lang ta kutob, ilihog na lang og share diha. Nya, mo lang to. Thanks.